paghinumdom sa mga minatay. Kada All Saints Day, murag mabuhi balik ang sementeryo. Ang mga pamilya magtapok, maglimpyo sa lubnganan, magdala og pagkaon, ug magampo. Pero kung tan-awon nato, dili lang ni bahin sa kamatayon. Bahin ni sa pamilya o sa paghinumdom sa gugma nga dili mawala. Sa anthropology, makita nato nga kini nga tradisyon nagpakita nga ang kamatayon dili katapusan, kundi padayon nga relasyon. Ang mga patay na gihapon sa atong kinabuhi, sa atong mga istorya, sa mga larawan, o sa mga kandila ang atong gipangsiga. Naapod ni blending ang lumad nga pagtuo sa atong mga ninuno ug ang katolikong pag-ampo sa mga santos, mo nang bisan unsa pa man, ang essence pareho ra, pagpadayon sa koneksyon. Bisan karon nga lahi na ang panahon, digital na. Ang uban mag-post na lang sa Facebook, no, mag-post og kandila, mag-post og naong patay, pero ang meaning nagpabiling. Tungod kay to remember is to love beyond time. Char. Muna nga, og kung naa kay amigo nga wala gyud ni adto sa sementeryo karon, ingna lang siya. Anthropologically speaking, bro, basig ikaw na ang gihinumdum.